哎呦我的妈！First customer ng Christina nagpatsaghangan ay compete. Lig-on yung compete. Ay, lig-on na tayo. Sige, salamat. Sa iyo nakita mo kay viewers, no? Busy kayo sila siya. Tita o na nakabo nga blue o yellow nga napilian. Si Naida na nakapeng, naka-blue si Nelsie. Mas maripil to na kayo ito. Mahadlok naman sila sa kuha mga ka-viewers. Makita sa kuha, mahadlok na nga. Di man ako mamaak. Happy kayo sila tabag ka 20, no? Mara sila ng shopping sa merkado. Sa iyo nakita mga ka-viewers na, ay, siya Bibi na maligya o protas niya. Dari sa shopping sa 2020, no? Sa iyo nakita sa mama si Tudlo na nga siya Bibi, na naibit-bit na compete. Lig-on na yung compete. Nay, lig-on na mong compete day. Sa unsay mong kipitan ana, di jud mabuhian. Pagtarong diha na yaha kay kinahanglan di og compete sa mong balay. O lig-on lagi na day, to salig lang. Sige no eh. Wala na ako sa akong makadaghan. Katawaan na maya Bibi ay happy pa dyan na may lumusito. Lig-on lagi na ang kompita. Di na tayo-on. Oy, sige katawaan niya Bibi. Tarong bitaw lig-on lagi na Bibi. Lig-on dito ko ng kompita. Kana nagkuhaan payong-payong o kanang kuhaan basket mga ka-viewers. Si Melty na mga ka-viewers. Yango-ango po na. Ang kuhaan, ang basket. Himo nagpayong. Okay, mahalok sa camera na ay. Yango-ango. Mas maripil sa rin. Tabong-tabong siya na ang basket po. Na ito na ay. Hay na. Nahadlok na siya sa kuha. Ngayon ko mamaak. Si Nelsie, mahadlok yung smile rami na. Pakya ng Nelsie, wala mong kabaso. Siya tita, bayad na. Ay, duha raday sa mong 500. Agoy, wapa ko sinsiyo day. Unya raday, tagtaod. Mas maripil, ipakas yung ligas. Hay na, tabon-tabon mo din sa imong naong sa basket. Ipakas ka sa ligas, mag. Siya nakita, siya Naida, nakapeng na. Siya Bibi, ay, nagliuya din siya. Upili, sa iyahan ang nindot. Kanibang green o kanibang puwa nga basket. Ay, libo yun siguro na una mga ka-viewers. Kanina siguro puwa kanibang green. Ay, nausap na siya Bibi. Duduha man. Mas nindot na siguro ng green. Ang light green. Nakupot siya light green. Buhian niya ang puwa. Tama pa din siya. Wala siyang kontento. Dahil nindot ni light green dahil nga basket. Nindot na lang. Nindot na hayag. Kaya nas lamisa nang. Maoba. Bitaw no. Tag 20 ra ba nindot. Kanina na akong green dahil. Nay, si Milty sad mga ka-viewers. Sa iyong makita nay. Tabon-tabon silang naong basket. Karang basket. Ilang tabon-tabon. Himog payong. Mahadlok sa kuwa. Kauban nanit. Nanit po na yung kauban. Nawa. Mahadlok mo sa kuwa. Ini atras pa dyan. Siya tita, si mama. May shopping. No? Sa iyo nakita. Tita. Kuani mong kabuoy. Kuani, wala mo ko yung 20. Kuya ang Bibi. Kuya tita. Sa iyo nakita pilis mama sa balot. Sa iyo kita busy kayo. Binayranay na si Sis Melty. Tag iya. Dara na. Ang basket no. Dara. Ang bayad. Iya tita sa ang sukli na ko. Pilay makuha ito dahil. Kaburan nung do kabuok. Dara pa ya. Sobra. Dara. Sige. Ya. Da pala ko. What's up dahil. Sukli pa ko. Kani akong gibasket yo. Siya Bibi wag yapon mahimutang siya Bibi. Ang sama ni puwa jud imuhaya o katong light yellow. Ay kulob niya Bibi ang puwa light yellow. Siguro tayo light green siguro to yung ikuha. Si Nelsie, si mama. Tanan niyo makitaan diha mga ka-viewers. Tag 20 ra jud na. Tag 20 wag ni labot ang tag-iya ha kang tigong dinabaligya. Kanira mga display. Siya Bibi bayad na. Jackpot siya Bibi mga viewers. Kana itong light green ang pili ang basket. Good job ya Bibi. Good job ka siya Bibi. Light green job. So 20 pa kutsilyo, kabo, pichil, 20 ra na logod, 20, tawas, 20. Sa iyo nakita mga viewers. Tanaw, resulta. Pambiyaan lang. Ay siya Bibi namili pa yun. Plato, color coding. May kuno nang dili. Kawaton silingan. May ilhanda yun. Kutsara sad. Nindot ang kutsara ya Bibi. Agoy, di lang ko ang kutsara doon. Agoy, di pa ganyan hugasan tayo na ko no. Mike siya Bibi no. Pangisip kitag 20 ra. 20 mo diha nay. Maura to mga viewers ha. Di lang ta maglangay tarawang basket ay labay-labay ng basket patay sa iya ni ron. Ta 20 ra ta mga viewers. Si Nelsie og iuli na ayang gikuan. Sige mga viewers, maura to sige bye.